According to the Word of God, mga igsoon, kung limbungan ka sa gamayng butang, limbungan usab ka sa dako. Pero kung kasaligan ka sa gamayng butang, kasaligan ka sa dagko. Musugod kita una sa gamay. Ang atong langit nung amahan, mga igsoon, dili basta-basta mo piyal na to kung di ta kasaligan. Kita mga ginikanan, kabantay mo, praktikal, literal na kayo. Kita mga ginikanan, atong anak nga elementary, mga grade 1, grade 2. Grade 1 lang, no? Ang atong anak, mga igsoon, honor pupil man, bright man, kay liwat sa Ginoo. Now, ning saad man kasi mong anak nga, nak, basta ma-honor ka, you can request anything, basta ma-honor ka. Okay? Aning kamot ang anak, na-honor mo na. But now, mga igsoon, ang anak, ang gi-request maom ni, pa, ma, papalit ko og kuan be kanang scooter, kanang nio lang gud, no? Kanahan ko. Kay ubos bitaw kaayo ma, kamao ko na nung nindot kayo. Muhatag ka nga ang imong anak dili gali ka mao mo bike. Mugrant baka igsoon sa iyang request sa imong anak nga mopalit siya og scooter. Ingana ra sad na, mga igsoon. Atong langitnong amahan, mga igsoon, dili basta-basta mo piyal na to og mga dagkong butang, og mga butang ini dagko or gagmay kung tan-aw nila nga di ka kapiyalan, di ta kasaligan, no? Og speaking of kasaligan and kapiyalan, most of the time once si Lord mo bless na to step by step according to the Word of God, saligan sa taniya gamay. Gamay nga grasya ipiyal sa Ginoo na to. Once makita ni Lord nga, oy, okay naman kapiyalan, next na pod, gamay dako-dako na. Tanaw sa Ginoo, oy, kapiyalan na gamon, dako na po, dako kay ang gitanaw sa Ginoo, unsa gingon niya? Kung kapiyalan ta sa gagmay, mga igsoon, it just means nga kapiyalan ta sa dagko. Amen? Ana na siya, di ka mo ditso, mga igsoon, no? Di ka pwede magsundog-sundog nga, Lord, grabe ni sila si pastor, ay ka na nga mo mga kauban si Bakan ba, naka 4 wheels naman, nga na ba, niya ako parihar mamilod ng alagad sa Ginoo, pero nga na, no? Di ka pwede kay nga na, kay gano'n man, si Lord kay ba kung angayan bapunta or dili. Amen? Dili na pwede mamugos, mga igsoon, kay no. Si Lord nakakita sa katakos sa atong kasing-kasing. Tanan nga naa na to karon, gipiyal na sa Ginoo. Any material things or unsa man nga naa na to karon, gipiyal na sa Ginoo. Even ang imuhang hiyas sa simbahan, unsa ang naa nimo karon igsoon, bantaye kay gipanid-an ka sa Ginoo. In other words, kung nakay gipangandoy karon nga dako-dako nga butang, listen carefully to me, look at me. Kung nakay gipangandoy karon igsoon nga dako-dako nga butang, pero wa gihatag sa Ginoo, try to check to all of the things that you have right now kung kapiyalan baka karon sa gipiyal sa Ginoo nimo. Once makit-an ka ni Lord nga sa iyang gipiyal nga gamay nimo, dili pa ka angayan kapasaligan, dili jud kasaligan sa Ginoo og dako. Kay ngano man kung balikon, kay ningingon siya sa second line, kung limbungan ta sa gamay, how much more sa dako? Magsugod ta sa ubos sa gamay. Kay nag-ingon ang balaang kasulatan, mga igsoon, kung kasaligan ta, kapiyalan ta sa gagmayng butang, piyalan sa ta o mas dagkong butang. Kung limbungan ta sa gagmayng butang, how much more sa dagkong butang, no? Mao nang dili ta piyalan sa Ginoo, mga igsoon, no? Kung sa karon palang daan nga naa nimo karon, mga igsoon, dili nakita sa Ginoo nga dili ka kapiyalan, dili ka ngayan. Sayang lang atong mga hangyo nila, Lord, gusto ka ni Lord. Oh no, no. Dapat kapiyalan sa kasanaan nimo karon, no? So in other words, mga igsoon, dili ta kapugos ni Lord. Lord, gusto ko pick up. Ginoo, gusto ko ani SUV. So manarya, nangindot kayo mga SUV ron, nindot kayo, gusto ko ani Montero unsa man. Di gali ka kapiyalan na nang gitagaan ti kag tricycle, pero tanawa di ka kasaligan, no? Ningon-ingon ka nga nay tricycle kay imong kuan-kuaon ng mga kauban nimo simbahan, pero wa na ka gitapulan na kasi kuha. Karon gusto ka o pick up, di ba? Nga na mga igsoon, no? Gitanaw ni Lord ang katakos nato.